Atong hinumduman nga diha lamang sa pag-ampo, paghatag og gamayng lugway ug pagsusi sa kamatuoran, mas mahimong magmabungahon ang desisyon o hukom nga atong himuon. Desisyon nga dili lang kita ang magmalipayon, lakip na usab ang uban. Hukom nga dili magdala og panagbingkil, kundili ang pakighiuli. Mga desisyon nga dili lamang magpunting sa kaugalingong pagtubo, kundili magbunga o paglambo sa katilingban nga atong giubanan. Mga igsoon, mayong adlaw. Ako si Seminarista Andy Revitio Galientes, third year theology student sa Seminaryo Mayor de San Carlos. Sa atong ebanghelyo karong adlaw, ang atong Ginoo naggamit sa mga yano ug praktikal kaayong makasinatian aron sa pagpahimug-at sa duha ka bililhong hiyas nga ayon natong makatunan isip iyang mga sumusunod. Ang pagka-masinabuton kung discerning sa Ingles ug sakto nga paghukom. Sa atong panahon karon, paspas kaayo makab-ot umatuman ang mga butang nga atong gusto himuon. One click la, one search ra, usahay lisod nato ang maghuna-una kung sakto ba o makaayo ba kanato ang atong tinguha. Tungod sa kabililyon sa matagtak na usahay, mas matintal kita nga magdali-dali sa paghimo og mga butang sa way pagpanuka. Ang atong Ginoong Hesukristo sa atong ebanghelyo nagpahinumdom sa pagka-mabinantayon ug pagka-masinabuton sa mga butang nga nahitabo sa atong palibot ug sa atong kaugalingon. Tripis mga igsuon aron mas mutubo ang atong pagka-masinabuton. Una, pag-ampo. Ang mga butang nga desisyonanan angayan natong dalon sa pag-ampo. Kay ang butang nga bunga sa pag-ampo makapatubo kanato. Ikaduha, kining pos o paghatag og lugway. Ang mga sinyales o timailhan dili kanunay nag-auhag sa dinali o paghimo og desisyon. Ang butang nga desisyonanan dili angayan diha-diha dayon nato desisyonan o hukman. Tugutan usa nato ang atong mga kaugalingon nga maandam pinaagi sa paghatag og lugway. Ikatulo, pagsusik sa kamatuoran. Una kita mohimo og desisyon o hukom, angayan lamang nga susihon nato kung kinigikan ba sa kamatuoran. Atong timan-an nga ang butang gikan sa kamatuoran magbunga gayud og kaayuhan dili lang sa atong kaugalingon, kundi ngadto usab sa uban. Unta mga igsuon, sa pagpalawom nato nining atong panaw sa pagtuo, musmugumot unta ang atong kasing-kasing diha sa kinaiya sa pagka-masinabuton, ilabi na sa paghimo og desisyon o hukom. Unta mas moabli ang atong mga mata sa pagtan-aw sa kaugalingon, gamit ang mga mata nga masinabuton sa atong pagpuyo isip sumusunod ni Kristo. Atong hinumduman nga diha lamang sa pag-ampo, paghatag og gamayng lugway o pagsusi sa kamatuoran, mas mahimong magmabungahon ang desisyon o hukom nga atong himuon. Desisyon nga dili lang kita ang magmalipayon, lakip na usab ang uban. Hukom nga dili magdala og panagbingkil, kundili ang pakighiuli. Mga desisyon nga dili lamang magpunting sa kaugalingong pagtubo, kundili magbunga o paglambo sa katilingban nga atong giubanan. Amen.